Gipalambo sa Talisay City Agriculture ang ilang poultry aron maapod-apod kini sa matag purok nga mamahimo nilang panginabuhian. Sa miaging tuig aduna lay usa ka tangkal sa manok ang City Agriculture nga anaa sa compound sa Talisay City Hall. Apan karon halos na puno na sa mga tangkal ang kilid nga bahin sa garden sa Talisay City Agriculture. Gawa sa manok aduna say mga pabo. Matud ni Bernard Quijano, ang City Agriculturist, nga aduna sila'y kapin sa 300 ka mga binuhing manok. Gani nagsugod na sila sa pag-apod-apod niini sa mga purok sa kabaranggayan. Sumapa dili mga itlog ang ilang gihatag kun dili mga piso o dako-dako na nga mga manok aron ang mga purok leader na moy mupadaghan ini ug mahatag usab ngadto sa mga anda mobuhi og manok. Sa miaging semana gisugdan na sab sa Talisay City Agriculture ang pagpangapod-apod sa itatanom mga utanon ug uban pang lagutmon. Tinguha nila nga bisan 50% sa mga balay sa usa ka barangay ang adunay garden aron moy kuhaan sa inadlaw-adlaw nilang pagkaon ug mahimo usab nila nga panginabuhian. Gitanom nga utanon, anha ka magkuha diag similya para pod ipatanom sa mga kuan mo itong ipanghatag na pod dili gid para sa una nga mo supply lang sila og seeds nya human ini kuan balik na pod mohatag na pod din karon kita na lang mo murag ato lang gid kanang sustainability gid